Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Hayag sa mansyon sa ibabaw sa bungtod, ah. Abay, swapang na sa simong mga parinte, oy. Kalimti na lang ang iyang gibuhat, abay. Magsakit lang nga itong dughan kung magsigit ag hunang-huna silang kadaw. Oh. Lo! Gibato ta! Gibato ta! Oh! Turang na bato ay! Diyan na ka! Kisam ka itong namato na mo. O nga nang gibato man, mi? Apason ka na ko sa abay tiyani, no? Tabangan na magdakop ang maong tao. Pero, kuya, usap kon akong biyaan ang among payag. Sunugo niya ni. Turang namato sa mong payag ay. Nagsuot-suot siya sa mga pansyon. Di tagid ka hunungan. Ugkukudbuang ka. Kinahal mailhan tagid ka. Ako siya sugaton sa pikas agyanan. Padung na siya sa exit. Padung na siya. Hoy! Di ka makaikyas ako. Dali. Aron, arita sa hayag. Dali. Ayaw na lang pagkisi-kisi. Ha? Pahayagan ko rin naon ni mo. Ikaw, Noy? Ang papa ka sa batang patay nga gilabay din sa menteryo. Ayup kang unguha ka. Nga naman ganoy? Unsa maging problema ni mo? Ikaw ang akong problema, ungo. Noy. Di lagi in taon ko ang... Dili ako ang nagbalbal sa mong anak, ha? Doon na ilaing rason kung anong wa na siya'y kasing-kasing. Ugod sa may laing rason. Ha? Di ko magsulti ni mo, pero... doon na yun. Ungo. Ikaw ang nakasunod sa pagkaungo sa mga puwan. Oo, balik na sa tanan, Noy. Di lagi taon ko mamalbal. O wa kay ebidensya, Noy, nga ungo ko. Ikaw ang ungo. Ikaw ang problema. Di lagi, Noy. Dili ba? Di lagi ako. Ikaw ang lalaki nga giingon sa akong anak. Gamuhatag na ako kwarta. Unsa? Gipahimos na nimo ang among kalisod. Mao nga may duol ka sa akong anak. Doon na ka gipatrabaho niya. Dili niya ipasaba sa lain. Unsa, Noy? Pero magisulti na ko ang akong anak. Usa ka kaliwat og ungo. Mo'y nanugo niya. Unsa? Og maok kini. Ikaw. Nasayop ka, Noy. Uy! Noy, wa ko'y bata nga giduol aron patabang mo na ko sa akong problema. Kaya di ko mo gamit og bata para sa akong trabaho. Minor de edad pa ang imong anak. Di siya mahimong suguon. Ay nalang pamakak na. Okay. Bayad ka sa akong anak. Noy! Noy! Uy! Unsang kay buhaton ako aron mutuo ang amahan sa bata nga si Buboy nga dili ako ang mipatay siyang anak. Marmaggubot po'y aning dapit, abay. Kung nahadlo kang mupuyo din abay, may morsad nga mo balik ka sa syudad. Ala, ayan niya mo ba hingilin na din ka. Iko lagi ko may komentaryo sa mga panghitabo din, he. Mamang kumreklamo, abay. Aksyon sa kukabalak kasi mong sinultihan gud. Pero, abay, ayaw yung kabalaka nga may ubos ko nimo kung makahunaw-na ka sa pagbalik sa syudad, ha? Dagka mo sa kaog kapangindibuhian dito. Napamantingali ang sukit ni Mus Labada. Wa ko'y hunahunang mo balik sa syudad, bay. Nabalaka lang ko ni mo. Mama. Sige, katog na. Ikabalak ka na ko Kaya ra kay na ako ang tanang kagubot sa akong kinabuhi. Sige, bay. Matong ko. Sige, bay. Di pa magukatulkon. Ako ning tiwason ko kay ang kapan ni Lulo. Niyan ang yawi nga may ribbon.
Anong gikandaduhan gid ka ni Lolo ang iyang kabano? Kini kay gikandaduhan, di ko siya gusto nga ablihan ni og laing tao. Pero kay iya naman ning gihatag nako, ako na ni. Di ba? Oh. Iya yung giampingan og maayo ang mapa sa menteryo. Sa mga nitso. Oh. Ang mga musilyo sa may picture sab nga naa siya. Kini. Kining usa ka musilyo. Nakakita naman ko ini. Oh, mao gini ang musilyo sa sahot nga bahin sa menteryo. Oh, mao gini. Ugma. Adtuon ko ding maong musilyo. Abay, Mikmik. Oh, abay, may kay nagmata na ka. Ali, mga na ta? Oh, di yung kagwarta nga gipalit ini bagkaon na bay. Ang ako din bahin sa kwarta nga nakuha ni Mos Aparador. Ha, todo. Dako-dako masabang akong nabahin. 5,000 good. Pero, mas dako ang kwarta nila ni Manang Alicia og Dulpo. 500 good o sa kalibo good ang sud sa matag tiil sa iyang alkansiyang tiil sa katri good. Bitaw? Tod. Tanawa ning retrato. Ang sama ni bay? Uy, si Lolo Pillo man ni nga nagpa-picture sa usa ka mausoleo? Niya bay. Oh, lo. Kadaghan ko dining mausoleo nga gipapicturean ni Lolo god. Para unsa mo ka ni? Abay, sa imong huna-huna, nganong nagpa-picture man si Lolo anang mga musoleo? Una, basig gusto siya nga kung mamatay siya, himuan siya glaysyo nga mausoleo. Huh? Di na mao. Manugod yung si Lolo kung mauna ang iyang gusto. May lain pa kang nahuna-hunaan, abay? Kung nganong nagpa-picture si Lolo anang lain-lain nga musoleo? Wa naman abay. Ganahan lang tingali siya. Pero makalipog man bay. Kaya ang picture ni Lolo, magtudlo yun ang tuon ni ining kamot sa netso. Lagi. Dali abay. Mga tuta ng mga musoleo nga nagpa-picture si Lolo. Daghan gid ni og tinaguang kwarta si Papa Puldo. Bitaw siya. Natanawa ko na nag-akal. May ako doon kapitaka. Puldo. Mula og doon na pagilaing alkansiya si Papa Pilo ining baya. Ha? Murag husto gid ka tiya. Klaro kayo. Doon na siya daghang alkansya ining baya. Mao di ay nga gamay ra siyang kwarta nga gibutang sa bangko. Kay iya din kitaguan dinhi sa bahay ang iyang kwarta. Maayo tingali nga mangukay pata din sa bahay siya. Sige. Mangukay ta. Ang iyang payag ang unahon na to. Ang gigikanan ining daghan niyang kwarta tiya. Bay, Johnny. Tanawa ang maong mausoleo, bay. Mao na ang musoleo, bay. Dini sa picture nga naa si Lolo. Pero Ansa? Ansa man? Kamay pa man ang nalubong ining daang picture nga naas Lolo nimo. Duha pa man kalubong. mao bitaw bay, gusto ka. Nya karon na nagipato nga duha ka namatay. Hilig yung tingaling imong Lolo da nga magsaw sa mga mausoleo dinhi. Dali. Atong subayon ang ubang musoleo nga nagpa-picture si Lolo Pilo. Upat ka musoleo ang nia karon din cemetery nga nagpa-picture si Lolo. Bitaw no? Ug nga nang iyaman yung itudlo ang nitso sa ubos. Ayun pa. Abay, Mm. di man din ni Nitsu ang gitudlo ni Lolo. Ansa man di ay? Ang sahog sa musoleo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!